ug ang last bump was a Happy New Year. Hindi. Paghuman pabuton ni Ricky, grabe yun nga murag ni gawas akong espiritu. Lupig pa sa marathon among gihimo, gipaningot migtaman ug napulan kog pangita asa na akong pante. Gibalibag ni Ricky kay sige nagtawag si Gigi ug asa na akong planetaha na New Year. Ningon ko nga, asa man nimo gibalibag akong pante, Ricky? Mahal ra ba to? Tapag sa Ricky, nga diha ra man to na ako gibutang. Nitubag ko nga, giinkanto day taning lugar. Hingan sa Ricky, inaragod si Gigi nga nag-uban ta, nga ihatod ra ka na ako kay magistorya pa ta. Pero wala ko misugot kay mukuyog jud ko nilag uli. Pero wa jud namo nakit-an ako ang pante. Sa tuyog-tuyog jud sa Ricky og asa niya nabalibag akong pante. Siya'y sigig pangita kaya ako ang kalawasan murag nagian og bulldozer nga na-stress pa jud ako. Bitaw. Murag apil pante kay kanon man aning Ricky. What a panty eater he is. Bitaw. Sige na jud og panawag si Gigi na ako. Nasungot jud kong Ricky kay wala niya nakita na kong pante. Maong gibuno na ko siya. Motong migawas ko nga walay pamante. Laan dining watay pamante kay kanunay aircon ato ang bilahan. Maayo na lang nakapantalon ko kay og nagdress pa makita jud ang himayang nahon. Yugunitan pa ni Ricky ako ang kamot pagawas namo. Holding hands while walking lugar mi. Nakapabuto na gud. Dako na kayo og mata si Gigi nga nangita na ako og mas nidako pagkakita niya sa kamot na mong Ricky. Nakagets dayon ang bayot kinisinyas kong naguba na ang Pearl Harbor. Wala ni bulag si Ricky nako nga murag tiki na kung nakapilit nga moambog para badyo diyang mata sa kong ubos ug mokalitrag ka tao. Halamiid kay siya itulod sa mga paputo aron maputlan siya kamot kay tungod niya wa ko'y pamante sa New Year. Basig holier jud kong walay pamantihan. Bitaw. Sa moto nga paghuman og hatod ni Ricky namo, nakurad sang 5 kay nikalit ko og singgit kay naka-realize ko sa akong nabuhat. Babae man day ko nga naay matres nga pwedeng mabuntis mga day. Di man day tuod ko bayot. Sometimes makalimot na lang ko sa akong gender sa sigig uban nila. Hingon ko nga, Mads, di pa ko gustong mahimong inahan, unya akong bana kay agogo dancer. Maayo pa'y madadge na lang ko. Hingon si Gigi, mao ni Ron, tusok na o hilak later. Patusok pa, Mads. Hingon ko nga, wala ko gabinuang ba? My God, ba't yun kung papaani, Mads? Tabangi ko. Hingon si Gigi, saan man na to na? Langkato ng imong matres. Hingon po si Kim, kapag ampo na lang ka, nga di ka muburot. Grabe dyan akong basol sa akong nahimo, nga nung nagpatintal jud ko. Nagmadre na lang unta ko para wala unta ako nagproblema o nagsigir akong novena sa kumbento. Sharing. Nibalik jud ko sa tila ni Lord. Nag-prayer vigil ko sa akong mga nahimong kasalanan kay ako'y tao lamang. Makakasala og dili perfect. Matintal og madani. Na ako'y pusong marupok og taong umiibig lamang. Nahimo ra pud na ako tungod sa akong ex nga wala kahibalo og unsay personal hygiene. Bitaw. Na-disturb ako sa akong prayer vigil kay nag-video call sa Ricky. Nanapod ang tentasyon. Tentasyon layuan mo ako. Ayoko na. Pero gitubag gyapon ako. Unsaan man dyan akong kamot nga naamay ka og galingong utok. Hingon si Ricky nga about sa netabo ba. Gusto ka na ako, Kath. Dili lang to basta palami para nako. Tubag ko nga, I'm sorry, Rick. Pero nakadesisyon ako. Magmadrin ako. Murag nakuratan sa Ricky nga di siya katuo. Pero inan ako siya, hangat siya ring. Magkita rata in person. Kay nagka-prayer vigil ko ron. Then bye. Gipatay na ko ang tentasyon. Nagproblema jud ko kung sa nakahaog mo burot ko. Sigurado nga ilabay ko nilang papa sa purgatorio. Diyos nun kaya kong pamilya. Kay iso na ko pare. Aha ka jud.
Iloblob jud ko sa akong igsuon sa usa ka baril nga holy water sa akong pagka makakasalang dako. Samot siguro og mahibal-an nila nga ang nakabuntis na ako kay a go-go dancer kay ni Dongko Gaybar. Makasala jud siguro og gahat akong igsuon kay iya ako mapatay. Sa moto nga pagabuntag pa jud ana, nanawag na ko si Papa kay nangumusta na ako kay wala ko katawag nila pag midnight. Ipabutahan manggod kong Ricky nga nawala sa kong nahuna akong pamilya. Nangutan akong Papa kung kanusado ko muli. Nitubag rapod ko nga mokalit ako gimaw diha pa. Ingon si Papa nga na daw si Kuya og makig-istorya daw na ako. Moto nag-istorya ming Kuya, nangumusta siya sa kuha. Nitubag rapod ko nga okay. Ningon pa si Kuya nga ayaw pa badlong diha ka. Every Sunday man ka mosimba diha. Mitubag ko nga, yes, perfect attendance ko diri Kuya. I'm feeling blessed right now. Tubag pod si Kuya, nga good. Unaha jud ang spiritual needs. Bakasyon niya diri next month kay birthday ni Papa. Sa moto nga pag-off na ko sa cellphone, nakaginhawa kog lawom kayo. Kay mura kog niatubang sa Ginoo. Tawag gani ito pero nabati nako ang aura ni Kuya nga makabugat og konsensya. Nga feeling nako makapangumpisal ko gahat. Sala dito sa ex na akong bahog ilo kang anong nasaag ko sa baliko nga dalan. Sala jud ni sa mga lalaki. Except ni Kuya. Siyempre. Bitaw. Sumoto nga nagmukmok ko sa New Year. Mura ko gidatugan sa langit og yuta. Gasigil lang og pangagni si Kim nga manglaag mi, pero wala ko'y gana. Lamig akong tulog sa hapon kay na-stress kay ko sa akong nahimo, pero gipukaw pa jud ko ni Kim kay naa daw nagulat nako sa gawas. 2 hours ra yun tawon ako ang tulog gikan pag New Year. Lugos na mobuka akong mata, nga murag na zombie nga na-stress nako. Pero murag kapi si Ricky kay pagkakita nako niya sa gawas, naabtik man og galit akong utok. Gihimo jud ang tentasyon nga lami kayo sa mata. Lami kayo si Ricky jud. Nakahinumdum ko sa pagkaon niya sa kumpante. Bitaw. Grabe nga murag naay daw tang espiritu nga nisulod sa kong kaugatan og diretso sa kuha. I'm so hot and I want to explode. Bitaw. Pag-abot yun na ako niya ni kiss dayon sa akong cheeks. Kinsa di malustrade ang panty na Ricky. Nag-ingon pa siya sa kuha og Happy New Year og nangutana pa siya nga mura daw nagluya ko. Siyang ingnan nga hangover lang. Diningon si Ricky nga mag-istorya sa dami. Gusto niya nga private daw nga lugar. So ningon siya nga pailison ko niya magpaabot daw siya 5 minutes. Sa moto nga wala ko'y nahimo, kay lami kayo ang tentasyon. Pero ang 5 minutes ni Ricky nahimo 1 hour. Daghan pa biya kog orasyon nga himoon. Gilugod pa na ako mga singit-singit, kay pasig another round na pod ang mahitabo. Nag-concert pa ko sa CR to boost my mood. Cheering. Magukod jud kog espada ni Kuya og mahibalan akong kabuang diare. Pero, na-shock jud ko kay sa lodging house ko gidala ni Ricky. Mag-rosaryo jud lagi mi. Private jud kaayo. May gani kay na ako'y dala nga extra nga pante. Kay basin mo gawas na pud kong walay pamantian. Bitaw. Pero hago ning makatilaw na taglami kay magpangita. Sa moto nga pagsugod namo, murag ni sulod ko sa templo ni Satanas. Ingon si Ricky, nga sa nahitabo na to, serious kay ko ni Mukha. Gusto na akong mahimo kang girlfriend. Pero nitubag ko nga, I'm not yet ready. Charing. Tubag si Ricky, nga seryoso ko ba? Tubag na ko siya, nga tagay kog time para maguna-una. Tubag si Ricky, nga okay sige, kung kana imuhang gusto.
Dinungutan ako niya kung whole life na ba siyang magtrabaho do sa bar. Ngayon si Ricky, actually, last na to na ako kay mag-focus na ko sa resto. Tubag ko nga, we, sure, mamatay ka? Nitubag si Ricky, nga lagi, niresign ako. Dilong ta ko mo to, pero niingon siya, nga pangutanon din ako si Gigi kung namakak ba daw siya. O ingon siya, nga padayon daw gihapon siyang mo-perform kung ako ang iyang customer. Kung si Ricky dyan ang sala, mahimo dyan kong kriminal. Haka dyan. Kung nikalit lang og atubang nako si Ricky, og nag-sexy dance. Nikalit yung pangurog ako ang kabukugan. Kay ginihinay niya guhukas, yan t-shirt. Gusto ko mo piyong, pero akong mata kay nay utok. Magbuotog yaha. Nabuang jud ko nga nagtanaw ni Ricky nga flexible kayo. Nga nigiling-giling sa kong atubangan. Ako siyang giingnan nga pagpuyo ragod Ricky. Noon sa makadeha. Tubagpod siya nga watch and enjoy ra. Sugod karon sa imuhan ako mag-perform. Mura jud kog ere nga nitindog tanang mga balhibo. Mao jud ako ang forma. Apil buhok nako sa ilong ni tindog nga wala nako kahibalo asa namutog pa akong pananaw. Kay ni paduol naman nako si Ricky. Nakatapless while nag-grind. Murag na book na jud nako akong ticket pa impyerno. Sige ra ko katawa nga nagtanaw ni Ricky, pero mura na day ko gisugba sa sulod. Kaya nanginit kog maayo. Insay di mo init nga sexy kaayo nga nakasayaw si Ricky sa kong tubangan. When naghawid na siyahang bakos. Gihapak pa na ako iyang abs, pero ako'y nasakitan. Musukol ang puday na iyang abs. Mura na kog mukirig sa mga kuryente nga nisulod sa kong kaugatan. Bisag gamay kog mata, nikalit og kadako. Kay dihay gihulbot si Ricky siyang bulsa. Ug pagtanaw nako, ako ang pante. Iyahang gitaguan siya dihay. Nasaniban na si Ricky og dawtang elemento. Kay gipaak man niya akong while nagkubo siyang pantalan. Abi yun ako og nawala jud to ako ang pante. Pero yun siya, nga remembrance daw to niya. Pero wala yun ni undang si Ricky nga bisag sige na nako siya gapak. Kapit pa nako nahapakan ng iyang tuwan. Nga tindog pa sa usa ka monumento. Naunsa naman ni si Ricky nga mura na manigi sa niban sa mga satanas. Kay mura na magway bukog nga ni grind na ko og taman. Anto niabot na sa kong legs. Ug gulingkuran ko. Gipaningot kog maayo bisag nay aircon. Aha kayo ni si Ricky, makakasalang dako. Kinahanglan na dyan kong maligo og holy water. Naluya ko pagkahuman sa dance number ni Ricky. Gisayawan pa ko niya nga iyang abs lang ako ang puros makita. Kay duol na kayo siya, nga hapit na ko mo kiss iyang abs. Nalibat ko gahat. Makaihi po taan ni Ricky. Kalas jud kayo pa. Pero, walay nahitabo na mga. Igo ra ko gipakitaan og dance number ni Ricky nga makabidla kayo. Sumoto nga gihatagan kog time ni Ricky to think, pero nakulbaan jud ko nga basig mabuntis ko sa mong nahimo og mapatay ko nilang papa. Naglibog na kong utok kung unsay maayo nga buhaton, pero ang mga bad influence na kong barkada wa jud ni hunong sa pagtintal nako nga makasal. Gi-invite na sad kong ja nga manglaag may sa lugar nga daghang Ricky. Kay mintras daw nga wala ako nahikot ni Ricky. Magdispedida doming duha sa akong pagka-single. Pero di kong balibad, dili jud ko mosugot o di jud ko mokuyog niya. Pero hours later, nalingaw na miglantaw sa mga naka-brief nga nanaya. Kaming duha ni Ja ang niadtog bar. Nananaw na pod mi og mga agogo dancers. My goodness. Nakulbaan ko basig mahibal-an kong Ricky. Mo nang nagpasuok min duha ni Ja.
Pero mo mga mata murag mga telescope ug makatan-aw kung kinsay dance. Promise, last na jud to Lord. Pinaka-last na jud kay dihay bag-o o gwapong agogo dancers, pero kay bag-o pa, dili pa kaayo mo giling. Dili pa parehas ni Ricky nga murag bitin nga magbawod-bawod tuntihan. Nakasinggit jud may kay ang isa ka sexy kaayo naka-pole dancing. Ni kurog akong kaunoran. Naglibog na akong mata og mupuyong ba o musika. Wala ko kabantay nga sige na dayo og panawag si Ricky nako kay nabisi kog lantaw sa mga makakasala nga mga adonis. Pero ga problema na pod ko kung unsay akong itubag ni Ricky kay ni text na siya nako kung asa daw may dapitan ng lakaw. Ningon pa si Jaja nga naa ko na may importanteng gilakaw. Tubag ko niya nga mamakak ko lugar. Ningon po si Jaja nga mamakak lang daw kuno ko. White lies raman daw kuno na. Pero wala na ako natarong og type akong message kay di na matarong akong mata og asa mo tanaw. Kay wild na kaayo ang mga agogo dancers. Pero nakabantay pud ko nga dihay nilabay nako sa likod. Pero wala nako tagda kay ang mga agogo. Lami naman kaayo og giling-giling. Nakasinggit na kog apel og naghinapakay na dyan minsan siya. Og kalit lang nga dihay ni kiss sa kong cheeks. Hapit na ko mapuspusan og beer kay kaingon kog naay man niya. Pero si Ricky akong nakita. Nakanganga ko nga nakatan-aw niya. Nganong naa siya galit. Di ba wala naman unta siya gatrabaho dito sa bar. Ningon sa Ricky sa ko nga importante kayo daya. Tubag ko nga, giubanan ran ako si Jaja. Nagunsa man kadiri. Tubag sa Ricky, nga nako'y gikuha. O niya, nakit-an mo na ako. Ayaw nag-anhid diri sunod ha. Tubag pud ko nga, dili na. Promise. Karon ran eh. Pero, gwapo tong bago ninyo ha. Pero gami sa tuog tutorial, kay kulang pa iyahang moves. Mura gitabunan jud og langit og yuta si Jaja kay gipauli ko dayon ni Ricky. Lami pa unta itan-aw pero nadala kong Ricky. Siya na lang daw ang mosayaw na ako. Na-excite jud pod akong mga buko. Sumoto nga one time didto ko ilahang je nga lugar nagstay pag sugod sa COVID. Si Jaja ihang ate og ilahang ma'am siyang naa sa balay. Og dinhi pa jud kay aha kayo. Kining gamay ra tag mata na wrong send ko. Na-send na kong kuya ang message nga para unta kang Ricky. Si kuya og Ricky manggudto ako ang ka-text. So puli-puli lugar ko og reply. Lisod ding magdubli kara ta mga day. Kay gikan sa sigig ngisi kay gikilig aning Ricky. Mobalhin na pod sa pagkaseryoso kay ang text no kuya makahagba magmakakasalang espiritu. Nakuratan pa silang JJ kay nagkatawa-katawa pa ko adto kay si Ricky nag-send og dirty nga message. Pero ni Shaggy jud ko og taman-taman. Kay nakita na ko nga ang gi-reply na ko ni Ricky na-send man na akong kuya. Basin mapugngan pa sa akong Shaggy ang message. Pero na-send jud para ni kuya. Gipaningot jud kog pugnaw. Aha kaligi. Hapit na ko mabalibag akong cellphone pero nakahinumdum kong wala man ni ko'y kwarta nga ipalit og bago. Kaya walay trabaho. Basta kay bati jud to nga message na akong parang Ricky nga na-send lugar na akong kuya. Mura jud kog kandila nga nag-anam-anam ka upos sa kaulaw. Nasendan ako si father og dirty message. I'm sure jud kaayo nga gilublob to ni father yang cellphone sa holy water. Pero wala kay importante nga nahitabo na mo aning mga panahon na COVID lang ko og na COVID pod si Ricky kay gigabaan lugar mi. Kaingon jud kog madedge na ko. COVID is real jud kaayo atong time. Tungod adto nakarealize ko nga nung magpakasala pa ming dugay na Ricky. Og magpakasal na lang di ay lugar mi. Pero kabalo ba mo kung kinsay nagpropose? The one and only me.
Adlaw ni Bonifacio ko nag-propose ni Ricky. Gitunong nako aron maisog ko samang Bonifacio. Ambita. Nahadlaw ko basig dili ko pakaslan aning Ricky. Igo ra ko paslakan. Ako gyud siyang kuhaag kalipay no. Pero ang nahitabo, gitraidor day ko sa mga bad influence na ko mga amiga. Giingnan nila si Ricky sa kong plano ug ang nahitabo nga kami ng duha noon ang nagpropose sa gusa. Tagsa lugar may gising-sing ana. Siya'y nisuot sa kong dala. Ako po ang nisuot sa iyang dala. The couple that proposes together stays forever. Ganun. Sumoto nga nilabay ang mga adlaw og panahon. Ug sa wala pa mo ang kasal, nagpa-bridal shower kuno ang mga igat na kong amiga. Gipangunahan sa bayot nga Jeje, kay gapuso na daw kong Ricky. Pero wala ko kahibalo nga nag-invite sila og usa ka agogo dancer. Na-stress ko og maayo paggawa sa agogo, kay murag nakakita ako og gihavan, og nakalimtan nako sa Ricky. Lamay pa mo giling-giling, murag si Ricky. Naglibog ko og mutan-aw ba ko o dili, pero ni tan-aw na lang ko. Kay sayang po. Tumoto, miabot na jud ang adlaw, nga kasal na mo. Sa mo ami gikasal ni Ricky og si kuya pa ang gakasal na mo. Proud kay sila nako nga walay ni burot sa kuntian, bisag sa sulod, nahunlak na ang himaya. Sa moto, nga married naming Ricky karon, pero wala pa mi anak. Wala pa po dihatag ni Lord, pero soon, we will wait patiently na lang. Unlimited na ang pabuto namo. Anytime, anywhere. Kitong uyab pa mi maglagot ko kay permi akong mangita sa umpan. Pero karon nga minyo na mi, sa Ricky na ang matingala, kay sige kawala ihang brief. Kay isuot day nako, og naalang ko sa bata. Hayahay magod sa pamilya. Bitaw. Kay the couple that shares the brief together, tipid ang pante forever. Vavush. Ladies and boys, dungan tag-ingon. Sana all na yung mukha. Sana all.